mga pinagana kong mga kiksunan malipay no sab nga pagpakiguban kaninyo tanan karon ning lang yugto no sab ni tong tulmanon tingog sa paglaom kumusta kaninyo sa tibuok kapabutan din kutob mabati kini tong broadcast Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibuok kalibutan nga nagabang via internet sa live streaming sa www.lcm-philippines.org o imo sab sa Facebook page sa dating sa paglaom ug sa LCMBN o imo sab sa LCM app malipay ang pagpaminaw sa tanan no sab nga nagaabang via lima ka mga radio stations sa LCM FM o sa uban pang mga radio stations kanina na play kanyang itong broadcast. Kung din magkamukaroon na nakabati sa itong program, maginom magpanalangin kanyang tanong sa tanong itong mga GDL kong group discussion leaders kamang nagpaminaw pinagi sa datingong sa paglaom special edition magatagi kini sa pulong sa Diyos ganahan ay kini pinagi sa Sabbath School Quarterly Lesson nagiplastar kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. So ito nagkarayon the central issue love or selfishness. Lesson number 2, April 13, 2024. Sa lipat na mo pa rin, sunan, gusto ko pibalo ka ninyo nga magpadayon ang fellowship din here sa Balotakay Digo City sa LCMBN proposed LCMBN studio venue din here pagayamon sa Balotakay Digo City. So ginapit ang tanan, tibok Davao del Sol sa pagtambong o ang fellowship ulit makababag mapadayon kini kauban kanimog kadatong tanan. E humarosab sa itong mga kapamilyag kaigsunan din hiya sa tibuok lalawigan sa Davao Oriental o Davao de Oro. Gilapit ang tanan sa pagtambong din hiya sa Seventh-day Adventist Church Puntalinao. Seventh-day Adventist Church Puntalinao or Habitat Puntalinao, Davao Oriental. Alang sa usaka celebration second Thanksgiving anniversary sa datingog sa paglaom nga ginaplay dinhi sa Gold Rush FM. Karong adlawa ang tema nga nagkanayon redeemed by his favor. Naluwas pinagi sa iyang pabor nigihatag kanato. So ginapit ang tanan na itong mga kapamilya gikan sa Tagum City, gikan sa Davao del Norte, paingon dito sa Davao Oriental, tanan tibuok makabati sa itong broadcast ng igala ginapit sa pagtambong dinhi sa Seventh-day Adventist Church Puntalinao, Davao de Oriental. Okay, parenta, mga pinanggal ako mga kapamilya kaigsunan kanyang ubos ng ulipon, maway mapakiguban kanyo dinhi sa Puntalinao, Seventh-day Adventist Church. Usubon ko atong suheto mga kingsunan, the central issue is love or selfishness. Sa lipat na paparen, sunan ko sunan kong napito ng balaang espiritus, pagpakiguban ka na to, mag-ampo ta. Dalaygon o balaan ang mga Diyos nga ikaw sa kitasan sa mga langit. Daghang salamat, Ginoos, panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan nga nagabukbo sa imong gresya o kaluoy sa tanang mga nagpaminaw, sa tanang nag-sponsor, sa tanang kawani ng istasyon, sa tanan nga mga nagadumala sa The Loud Cry Ministries o sa LCMFM o sa tanan ng mga magbubuhat sa tibuknaw sa yuta nga ginumala o ilalom sa The General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Amahan kami nagpakiluoy kanimo nga kaalam lang ito mihatag sa tanaman nagpaminaw. Karon may panglawas, kaligon sa pagtuo, may umanusap nga ito sa mga sponsors para langinin sila o Diyos. Amahan, salamat kayo sa pagtubag mo sa mga pagampo. Salamat sa buong nga panalangin nga mamadawat karon na binagyan sa mga pagsimba kanimo karon tibuok adlaw ang igpapaulay. Kining tala na mo gitugyan kanimo gilawman nga madawat, pinagi sa ngalan ni Hesus Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinanggako mga kaigsonan, usbon ko atong suwito nagkanayon the central issue love or selfishness. Ayaw mo kalimot mga pinanggako mga kaigsonan niya ang kining year 70. Usan ni kadako kayong marking point para sa mga katawhan sa Israel as a nation. Although it was Rome mga kaigsonan, may naguba sa Jerusalem, may nagsunog sa templo o doon ay mga other powers na gigamit mga higala para mag pinagi sa dakong gubat. On the one hand, makita nimo that it was the devil. The devil who incited the Israelite to reject the Messiah. So, pinagi sa pagsulsul ni Satanas batok sa pangadto sa mga katawan sa Israel para ma-reject si Jesus Christ, then they claim his right way to destroy the nation. Ginawat na lang nila nga malaglag ang ilang nasod tungod kailang gireject ang manluluwas. Sa laing bahin usab, ang Diyos nagapasidaan, kanunay nagapahinomdom, nga doon ay resulta sa ilang pag-reject kan Jesus Christ. So, nadlangan man o unsa nalangan mga higala, ang execution o ang sentensya, ang mga tao preparado na sila. The same in our time today, the church knew ang atong iglesia mga higala na sayod na kon ato bang gunita na ang
judgment sa Ginoo para mo nimo sugod pagdusulit sa atong kapanahon ng karon, because we reject Jesus Christ. Sa Isaiah 41 verse 10, para sa mga nagpabiling mga matinumanon, managpabiling mga nagtuog, nagsalig sa kagahom sa atong Ginoo. Matod pa sa Isaiah 41 verse 10 sa New King James Version, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand." Matod pa, "Ayaw kahadlok, ayaw kalisang, kaya ako kauban kanimog, ayaw pagkatalaw, kaya ako mong imong Diyos. Ako magapaligon kanimo, oo, ako magatabang kanimo, ako itikang paligonon kauban sa akong pagkamatarong o sa akong toong kamot." Higalag mga pinanggan ako mga kaeksonan, for our information daw, lisod kayong sabton mga higala ang mga pagpanghitabo why the Jerusalem was distracted. Nganong ang Jerusalem naguba? Pero ang uban mingon nga, "It was allowed by God." Yeah, it was allowed by God. But the question is, a loving God will allow His Jerusalem, the temple of Jerusalem, be burned? Ang may gugmaon nga Dios matugot nga ang templo sa Jerusalem pagasunugon? Ang kasaysayan mga higala, 10,000, nag-report nga 10,000 ang mga nangamatay. Samtang midasdas ang mga Roman generals sama sa mga general ni Titus nga nagled sa mga sundalo batok sa Jerusalem. Ang to dila kining gigunob mga higala, mga babae, mga lalaki, mga kabataan lagi pang ihaw during the time. O sa makapangutan na ka, where was God during that time? Where was God? Why God allowed it? God, for how many years? For 70 years. No, 70 times 7. Well, that is 490 years. Siging kapasidad ng Dios nga dawaton ang pagpaskig-uli nga to sa Dios. The lamb, the burnt offering na mao si Jesus Christ, the Lamb of God, makig-uli na tanga to sa Dios, but they keep on rejecting until they even rejected Jesus Christ. So walay mahimo. The prophecy must be fulfilled according to its consequence. Sa ngala mga higala sa mga resulta, because we are given freedom. We are given freedom. So, although sakit sa part sa Ginoo mga kaeksonan, gitugot man niya itong malaglag, but he was even with tears. Uban sa mga luha, kay for centuries maya, he tried to reach out his people. Iyang gipaningkamutan nga makabot niya mga tao. Ang ilang mga rebellion batok sa ito ang mahigugmaon nga Dios mahigala. Agi paningkamutan sa Dios nga mapasiguli. Pero bisan pag doon na siya protection nga gi-provide, doon na siya mga pagkaon nga gi-provide, but still they rejected Jesus Christ. Si Satanas mga kaigsunan, siya siyempre, siya may original ng war. Siya original ng gubat-gubat mga kaigsunan. So, gi-steer yun niya pag-ayo ang mga katauhan sa Israel to don't believe Jesus Christ. So, para doon ay fight between a decision whom they choose, Satan or Jesus Christ. So kung piliun nila si Satan, so the war will come. If you piliun nila si Jesus Christ, the peace will come. Jerusalem actually the city of peace. Ambot pasabot niya na. So sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 15 hangtod sa 20 mga pinangga ko mga kaigsunan, it's very clear. Gipasabot yun pag-ayo mga pinangga ko mga kaigsunan, nga, "So when you see standing in the holy place the abomination that causes desolation spoken of through the prophet Daniel, let the reader understand. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Let no one on the housetop go down to take anything out of the house. Let no one on the field go back to get their clock. How dreadful it will be in those days for pregnant women and nursing mothers. Pray that your flight will not take place in winter and in on the Sabbath." So, matod pa ni Kristo mga kaigsunan, panahon kung libutan na gani sa mga sundalo sa Roma, ang Jerusalem, hawa na mo sa syudad, pahawa na mo sa syudad. The history said, katulo gilibutan, primerong libot mga kaigsunan, wala madayon kinanegosyetra, nanguli ang mga Roman soldiers. Ang mga tao po, waa na po sila ni hawa sa Jerusalem. Gitugot unta to sa Ginoo para manghawa na sila sa Jerusalem. Primero pa na untang tuyok. Second time, nituyok na po, nilibot na po makataon sa Roman soldiers. Waag hapon madayon. Until to the third time, dito na yun na dayon. Ang tanang nilayas ni hawa sa Jerusalem, naluwas mga higala. Ang nagpabilin, patay tanan according to the record.
So iyon ana pod ang Ginoo ba mo pasidaan sa nato sama kanang gi-advise ni Ellen White nga pag magbag national Sunday law na ang Amerika, pag mo-declare ng Amerika og national Sunday law by force, mo-declare ng US og Sunday law, manghawa na ta sa mga dagkong siyudad, no? Wala din na tamang hulat mapang mga kaigsuunan nga mangita patag ka ng muabot pa sa Pilipinas ay tamang hawa Amerika pa lang daan mo declare ng national Sunday law, hawa kita sa mga dagkong siyudad para masipte nga to ang kinabuhi nga to pagpangalagad sa Ginoo, di ba? So di na tamang hulat nga ayaw pamabot sa Pilipinas, sila haram na sa Amerika. So we will not do that. We will follow God's instruction according to the verbatim words of God. So lisod mag-usab ton, no? Lisod sabton para kadila sa mga katawan sa Israel ang nahitabo sa Jerusalem nga ay wa man madayon, so wa lang na po sila manghawa. They forgot the words of God nga once mulibot na sila sa katawa, ang katawang Roman, mga Romanong sundalo, mulibot na sa katawa sa palibot sa syudad, hawa dayon mo. So meaning muhawa po itong mga sundalo kaya para makahawa ang mga katawan sa Israel. Wa man po sila manghawa po ang mga katawan sa Israel. Ang nanghawa ang mga sundalo, naghawa ta kung tatong ginuugdalan para makasibat sila. Wa man po na nagpabilin man po sila dito. So that happened. Muna yung nagkahitabo mga pinangga ko mga kaigsunan. Okay? Now, dinhi karon mga kaigsunan, maghatag gani ang Ginoo ang warning. No, ang Ginoo maghatag gani og warning. Ato ginambantayan ang iyang warning. Kaya gibalik-balik niya iyang warning eh. Gipasidaan niya pagkaayo. Iyang giwali, iyang gipasabot sa mga tao. So, ang pangapulong sa Diyos. Meaning, niining panahon na we need to show our trust to the Word of God. Let's go back to the Word of God. Let's go back to the Bible. Napayo ba na rin, magsigigwali nga kuno ang Biblia, di nakasaligan kay sayop ang translation, labi na ng mga iglesia ni Kristo di Manalo. Ay, mali yan, maling salin yan. Sila na magbuot o kinsay usang Biblia ang tama o dili. Pero sa Seventh-day Adventist, wala, we don't declare nga doon ay mali. Bisan pag doon ay mali nga translation, we will accept. Kaya nga naman, the church can stand according to the Word of God. No? Dili ta dapat mo declare nga maling salin ang Bible. So, sa laing bahin, mga pinangga ko mga kaigsunan, ang mga katawhan sa Israel, wala sila makapangandam tungod kay nalingaw na yun sila sa ilang panginabuhi o kalibutan ng mga social activities nila dito panahuna. So, lessons from the destruction of Jerusalem, yes, may itong pag-isigutan karon, the rejection of the love of God and God's care for His people, then lessons from the first Christians, then fidelity in the pursuit, help the needy, love are a sign of identity. So mauna ang atong pag-isgutan karon mga higala nga mga napaminaw karon. Now, unahon nato kanang gitawag og lessons from the destruction of Jerusalem. Unsa may mga leksyon nga atong makuha ni atong tungura? Sumala pa sa ang punto din mga higala. Nganong giallow sa Ginoo nga maguba o malaglag ang Jerusalem? Because there was a blatant rejection of the love of God. Dunay klaro kayo, halata kayo, publiko kayong pagnigar nila sa gugma sa atong Diyos. Matod pa sa Mateo 23, versikulo 37, Jerusalem, Jerusalem, you who killed the prophets and stoned those sent to you, how often I have longed to gather your children together as a hen gathers her chicks under her wings, and you were not willing. Isa, gipamatay ni mo nga akong mga propeta. Ha? Dugay ra ko naghandom nangandoy mura kog himungaan nga gusto nako kamong tapukon ilalom sa akong mga dagang sa pako, pero kamo nagdumili mo. How many times Jesus Christ wept for Jerusalem? Basahan niyo ng Luke 19:41-44. Kabalo si Kristo mga kaigsoonan nga ang Jerusalem mo suffer gud og hilabihan kadako ang tungod sa ilang pagka-stubborn ni pagkagahig ulo, tungkol silang pag-reject sa gugma sa Dios mga higala. Jesus Christ cried for this great tragedy to come for the city of Jerusalem. Kung dapat palang malikayan mga higala, malikayan, pero wa nagyod malikay because they continued sinning, rejecting Jesus Christ. Ang gugma sa Dios mga higala nagpabilin. Dili sa gustong mga matay ang mga katawan sa Israel. Pero mamay lang gipili so watay mahimo. Si Jesus Christ iyang gipasabot nga ang gusto niya eternal life. You read the Bible, study the Bible, John 5:39, then you will have eternal life. Pero og ato mo sa Ezekiel 18 ang makasala
patay yun. So, kung gusto kang mabuhi, atong dawaton ang mga warnings sa balaang kasulatan nga mao ato ang tamdan o may itong himuong kabahin sa tuang alarma kada gaadlaw sa atong pagkinabuhi hangtos pagbalik sa Ginoo. Ang kasaysayan nagsulti kanato nga mga Hudiyo merebeldi ha sulod sa 66 ka mga katuigan batok sa mga pagpangabuso sa Roman government. So imagine that 66 years ang ilang pagpangabuso mga kaigsoonan. Onya doon ay daghan kay mga factions sa mga katawhan sa mga Hudiyo na nagkig-away sa ilang mga kaugalingon batok sa Roman. Ang mga katawhan po sa Israel nag-away-away po, nag-unay-unay po sila. Samtang nagkakalingaw, unay-unay, away-away mga katawhan sa Israel, ang mga katawhan po sa Roman government, Roman company or company of soldiers, naghinay-hinay po sila og libot sa katawhan o sa siyudad sa Jerusalem. Diantong tuig 70 AD, everything ended. Natapos ang tanan. Si Titus mahigala may naglaglag sa Jerusalem o sa templo nini and 1 million Jews died. Nadisaporya pa yun sila, nangamatay pa yun sila. Pero dinhin dapita mga kaeksonan, yeah, ang kasaysayan wala yun magsulti nga ang yawa may nag-insinuate sa utok sa mga Hudiyo aron sila mag mulapas mga kaigsoonan. Ha, mulapas sa balaod sa Dios. May nag-insinuate na mag-rebelde batok sa Roman government. May nag-insinuate nga ang Roman government po mo sulong to revenge the people of Israel. So, nabaya sa Bible, San Pablo, nagtugon ba San Pablo nga putahot sa mga gobyerno. Bisan pa kung sana kangilad ng gobyerno mga higala, we have to abide, we have to follow. No? Gawas kung tingali, ang gobyerno mag-lay down siyang mga balaod nga supak sa balaang kasulatan nga matandog ang atong pagtog ang atong relasyon nga to sa Ginoo. That's the time that we need to stand against. Although dili by arms, but by faith, by prayer, mutindog ta batok sa desisyon sa gobyerno. Dili sa pagpakig-away kanila sa armas, prayer mga higala. Ano hitabo sa mga katawhan sa Hudiyo nitong Hudiyan nitong panahona? Nagkig-rebuilding sa nagkig-away gyud sila mga higala by arms. Pinagi gyud sa kusog. Armas nagkig-away gyud sila mga higala. May hinungdan nga ang katawhan sa ang Roman government nag-decide nga papaol pulpugon gyud sila mayo. Dinhing dapita ang pagkalaglag sa Jerusalem was a direct work of the devil. Whether you like it or not, then that was very true. Direct work of the devil. Number one, iyang gi insinuate ang mga tao to reject against Jesus Christ. Ang mga Hudiyo, ha? Iya pong gi challenge sa mga katawhang Hudiyo pang makig-away, rebelde, batok sa gobyerno, sa Romano. Iya pong gihagit pod ang yawa, ha? Iya pong gihagit pod ang mga katawhan sa Roma nga mubalos sa katawhan sa Israel. So niini panahon na mga kaigsoonan, tungod kay dako kayo ang Roman Empire against the Jews. The Israelite was under the mercy of their enemy. Ha? Ilang sabton unta under the mercy of their enemy na lang unta sila. So, lipadayon man sila pagsukol, destruction and death came to them. Ang kalaglagan ug ang kamatayon ug ang kalaglagan may niabot nga to kanila. Pero abi nimo bisan pag i-allow to sa Ginoo nga mahitabo tungod sa rejection. God still cared for his people. Ang Dios nagpabiling nagpangga sa iyang mga katawhan. Muna giingon niya sa Isaiah 41, Jesus, do not fear for I am with you. Do not be dismayed for I am your God. I will strengthen you and you help you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. So, tabangan takap o banante kay kadlok. Ayaw ka balaka. Kini nga gugma sa Dios. Gugma kini nga iyang gihatag nga mahimong oportunidad sa matag usa nga gustong mo eskapar
musibat sa destruction nga posibleng nga mahitabo di atong tungura. Yan ang gihatag ilhanan mga higala. Sa diha nga ang Jerusalem pagatuyo ka na, sibat na mo. That was the love and care of God. Ang iyang gugma mga kingsunan iyang gipaagi usa ka mensahe kay kabalo si Kristo nga iyang buhatag pamaagi nga primero pa yang parang palang pagtuyok dili mo dayon ang katawhan sa Roma sa pag, mga sundalo sa Roma sa paglaglag sa Jerusalem kay tagaan pa niyang chance na makasibat ang makatawan sa Dios. But they didn't. Pipila lang tingali ang nisibat. Okay? Si Gaius Sistius Gallius niadtong 66th year ha? Ang iyahang motive pinakauna niyang pagtuyok paglibot mga higala sa katawhan sa iyang mga sundalo sa diha sa Jerusalem. That was 66 AD. Katong ginganlan og si Eleazar bin Simon, moto siya ni try og nakigaway kanila something like uguban pa until it was hangtod ang paglibot na undang. Okay, wala madayon. So pinagi untang pagkatong pagbarog ni zealot leader Eleazar bin Simon, maotoy usa ka pamaagi sa Ginoo nga naguban siya sa makatawhan sa Israel para dili sa madayon ang paglaglag, may chance pa sila makasibat. Kutob sa nituo sa pulong ni Kristo, doon na unta sila'y advantage at that moment. Sa dinha nga si Gaius Sistius Gallius mihawa, wala mo dayon pagtuyok sa Jerusalem City. Iyang gibiyaan mga higala. Few months later, nipuli si Nero, gipadala si Vespasian. Aron undangon na ang rebellion. Ani tabo po sa utok sa mga katawan sa Israel. Aduna tay chance kay mudaog ta kay nisibog man sila. Si Gaius Sistius Gallus nisibog man karon kay si Vespasian gipadala ni Nero dito ang dapita. 2 AD. Hangtod sa 70 mga kaigsoonan. Wa na gyud sila biyae, so 67, 68, 69, 70, pastilan didagan pa upat ka tuig. Ditong dapita. Kadtong mga panahon na unta, gikan sa 66, 67, 68, 69, 70, lima ka tuig mga kaigsoonan. Mao na datong panahon na nga pwede pang musibat ang mga katawhan sa Jerusalem. Dito gipakita sa Ginoo iyang gahom ang mga pakigbisog sa mga Hudiyo batok sa Roma, iyang gitabangan nga di kasulod ang Israel o ang mga Roman government, Roman soldiers batok sa Jerusalem. Gitabangan sa Dios. Ang tuyo sa Dios ato para ang makatawan sa Israel makasibat. Ang uban ni sibat, ang uban wala. So bisan pa sa kalisdanan mga higala, ialaw man sa Ginoo ang kalisdanan, pero ang iyang gugma naa magpabilin bisan sa panahon sa gubot nga panahon. Ang gugma sa Dios naa. Kaya niyang proteksyonan ang katawhan sa Israel bisan sa panahon sa gubot. Bisag underdog pa ang Israel niya itong panahon na. Even in difficult times, God was there for His people in Jerusalem. Although, during the time, daghan po mga nangamatay, mga nawadag kinabuhi ng mga faithful sa Ginoo during the time nga wala pa sila kasibat. Pero ang uban giproteksyonan, apparently mga higala, maklaro na to nga ang Dios wala magbiya sa mga tao. Ang iyang mga tao may nagbiya kaniya. Mo'y nibiya kaniya. Manan sa The Great Controversy, page 47, matod pa, the mysterious providence which permits the righteous to suffer persecution at the hand of the wicked has been a cause of great perplexity to many who are weak in faith,
Some are even ready to cast away their confidence in God because He suffers the basest of men to prosper. While the best and purest are afflicted and tormented by their cruel power, how it is asked, can one who is just and merciful and who is also infinite in power tolerate such injustice and oppression? This is a question with which we have nothing to do. God has given us the sufficient evidence of His love, and we are not to doubt His goodness because we cannot understand the workings of His providence. Usa ka misteryoso talagsaon kayo nga gahom sa Dios nga nagatugot sa ang pagkamatarong nga ang mga matarong mo antos panahon sa kalisdanan, makaingon ka nganong giallow sa Ginoo nga mo suffer sila ang mga matarong sa kamot sa mga dautan, mo hangtod maabot usahay nga maluya ang ilang pagtuo, pero ang uban kanila mga kaigsoonan niining mga panahon na ang mga matarong ready na sila nga mukas sa ilang pagsaling ato sa Ginoo, bisan pa silang mga matay, bisan pag end of their lives na, wag yun sila nisibog, nagpabiling yun sila para sa ilahang pagtuo. Bisan patuod og ni suffer sila mga igala, pero ang ilang pagsuffer na himong panalangin sa buhat sa iglesia. Ang Ginoo manggod, bisan pag mulihis ang tao sa iyang plano, pero ang iyang plano mutuloy gyud. Ang iyang plano nga ang mensahe sa Jerusalem mukuyanap sa tibuok kalibutan. Wa man gyud sila kay nagtapok, ra man gyud sila dito. Hangtod biya karon hilig kini mga Adventista magtapok. Dirita magkuanta diri luti-luti diri, dirita mimutang simbahan. Hangtod magaway-away nila, mangluod, manglayas. Pero programa na sa Ginoo mga kaigsoonan para tungod atong nang layas gikan sa Jerusalem, mo'y nagdala sa mensahe palayo sa Jerusalem, pagawa sa Jerusalem. So ang gugma sa Ginoo nagpadayon gyapon, so makita nimo karon nga bisan panahon sa kalisdanan ang gugma sa Dios, ang kutay sa gugma sa Dios, nagalihok gyapon ang iyang power mga higala. Ni-prosper gyapon ang plano sa Ginoo katong mga matarong nagantos gisakit pinagi sa cruel power sa government sa Roma. Silang tanan mga kaigsoonan nahimong exhibit sa tibuok kalibutan niatong tungura ug unsa kanindot ang pagbarog diha sa atong Ginoo. Usahay mangutana ta ang Dios nga makagagahom, ang Dios nga matarong, ang Dios nga walay katapusan, musugot lang nga ang iyahang mga alagad mahiagom sa pagdaog-daog sa inhustisya nga pamaagi. Mao ni pangutana nga wa tay labot sa una to na pagtubag. Kaya ang gahom magud sa Ginoo, ang kaalam sa Ginoo, dili nato masabtan sometimes. Pero in the end, in the long run, masabtan ra gyapon nato, ma-appreciate pa yun nato ang iyang pamaagi. The Lord knows in the way the wilderness. Kabalo ang Ginoo sa dalan sa kamingawan. All what we have to do is to follow Him. Let's follow Him. Sunod lang yuta mga kaigsoonan. When we should not doubt, dili ta magduda because we cannot understand the workings of His providence. Let's go to lessons from the early Christians. Unsa man nitabo sa early Christians mga igala? Acts chapter 8 verse 3. But Saul began to destroy the church, going from house to house. He dragged off both men and women and put them in prison. Ah, grabe kaisog. Si Saulo mga higala, grabe kaisog. Bisag asa na lang siya patanan, mabalay-balayo niya itong katong mga nituo kan Jesus Christ, iyang panggukuron, panglutoson. So dagan in tawag lagi yung mga lugar nang gawa gikan sa Jerusalem. Ang makatauhan mga higala, ang uban tuon na sa Damascus, ang uban pang mga bahin nga palibot sa Jerusalem. So, yun na ang tuyo ni Paul, pero ang Ginoo nag-control gihapon siya kung siya may tabo. Until Paul was converted from Saul to Paul. He was converted. O dito nahimong sinugdanan, mga igala, sa buhat kapitulo 2, nahimong sinugdanan sa conversions sa numbered of thousands of new converts.
mga sundalo na converter, mga pare na converter, mga taga Sanhedrin na converter, perting daghana na converter. Bisan pa ganyan mga kaaway sa katawhan sa Dios na converted. Although, si San Esteban namatay sa bato. Namatay sa bato si San Esteban. Tungod sa persecution, mahigala ang mibuto ni adtong panahon na ni Saulo, ang mga apostolis na katag-katag in town. Pero, gikan sa kahayag sa Dios, sa ilang pagkamatinumanon, midaghan ang mga magtotoo. Ang ilang pagtuo na himong suga sa tibuok palibot sa Jerusalem o mikailap kini o nahimong ilado sa tibuok kalibutan. Si Kristo naghatag siyang iglesia o buluhaton o kagahom sa pagpasan ini nga pagwali sa mga balita ngadto sa uban, ngadto sa makatawang nga napas kang itnitan. Kaya walay gahom lawas nun espirituhanon nga makapaundang nini nga pagwali sa may balita. Managingon, if God is for us, who can be against us? Romans 8:31. Kung ang Dios kaoba nato, kinsa man kuno'y kayang magkibatok ka nato? Wala. No one can stop us from preaching the gospel. Sumala, God. Mag-23 anyos na ang LCM, naundang ba di ay? Wala, oy. Asa naman to mga taong kusog kayong naningkamot yun, yung mupaundang si LCM, sila yung naundang eh. Nangamatay na ko ng uban, naugur na pa ko'y buhi ko yung nabilin. Pero ni kalma na. Kaya basing sila yung musunod. Ana, God. So, dili ninyo mapaundang kaya walay gahom nga tawhanong gahom, politikanong gahom, nga makapaundang sa buhat sa Ginoo. Ang buhat sa Ginoo mo padayon yun, mga higala. Ang buhat sa Ginoo mao ang pagtabang sa tanan nga mga nanginahanglan. Buhat kapitulo 2:45, and they sold their property and their goods and distributed it to all according to each one's need. Ilang gipamaligya ang ilang mga properties mga higala o ilang kining gipanghatag ngadto sa buhat, ngadto sa mga nagkinahanglan, nagtinabangay silang tanan, nag-usa sila. So sa may epekto na hitabo nini sa pagkailap sa maing balita sa panahon sa mga Kristohanon. Dili wala sila magsalig sa tights kay siyempre wala pa may nanay tights sa itong panahon na pero di man sila sustained sa Sanhedrin. Dili man sila recognize sa kinatibukang punuan sa mga Hudiyo. So, ang ilaha dito, voluntarism. Ang ilang mga, ang mga kaigsunan na natandog sa balang espiritu, personally na may nag-supply, may nag-support sa buhat. Nga no, ang sa may epekto di ay sa maong pagwali, number one, they believed in the doctrine of Jesus. Nituo sila sa doktrina ni Jesus. Those who had the gift healed the sick. Nanambal na sila mga kaigsuonan. Nanambal na sila. So no wonder nga ito pong mga pastor in the last days, muabot po ng panahon ito mga missionaries in the last days, manambal na po. Matingala ka nung siyang intawhanan ni nga gawali raman ni Sona Karun, manambal naman. So, why? Because that is the power pouring out of the Holy Spirit in the last days as the form of latter rain. They had all things in common. Ang tanang butang ilang gisawaan. They shared what they had with those in need. Ang katong wala ilang gitabangan. They had public meetings. Doon na sila yung mga public gatherings. Pagwalis may balita. They had meetings in home. Doon na po sila yung mga home-to-home meeting where they celebrated the Lord's Supper. So doon na sila yung mga home churches. They lived with joy and simplicity of heart. Mga yano kayo. Mga yano kayo silang kasing-kasing mahigala. Mabita may ngong koninyo o sasagasa sa balang espiritu in the last days. Pobrita, yano ta nga mga tao, pero daghan tag panalangin. Mudaghan na tong kwarta, mudaghan na tong panalangin, mahigala. Dili kay kwarta lang.
namudagan natong klase-klase mga panalangin, pero magpabilin tang yano, mga pobre o pagbate, mga higala. They praise God, nag-awit sila mga kaigsunan, nagdayig sila sa atong Ginoo, tungod sa kadako sa atong Ginoo. Sumala pa sa buhat 2:45, they sold their property and their goods and distributed it to all according to each one's needs. Ilang gidistribute, ilang gibaligya ilang mga properties, unya ilang gibahin-bahin para maapod-apod sa tanan, sumala sa ilang pagpanginahanglan. Love our sign of identity. Ang atong iglesia nga persecuted, mailhan nimo nga maunay matuod nga iglesia, gawas nga persecuted, mahigugmaon nga iglesia. Mahigugmaon. Sa Juan 3:35, by this everyone will know that you are my disciples if you have love for one another. Mailhan mo nga ako mga tinunan kung kamo doon na mo igugma sa usag-usa. Ang matag-usa mga kaigsoonan nga sak nga na involve na lambigit nining usa ka gubat karon sa kalibutan nga naa kita karon mga higala, doon na tay klase-klasing mga kinaiya. Onya si Satanas nasilag kanimo, gusto ni Satanas nga laglagon kaniya. Pero si Kristo nahigugma kanimo, gusto ni Kristo nga iha kang ipabarog. That's why ingon si sa Juan Jesus, ingon si Kristo nga katong mga kawatan musulod agi sa bintana o sa bongbong gubaon nila ang balay unya mangawat, and they will destroy your life. Pero siya nga maayong magbalantay, mo agi isang pultahan, manuktok, dili mamugos, unya iyang i-restore ang kinabuhi, tagaan kaniya o kinabuhi kay siya ang tinubdan sa kinabuhi. So, kung follower ka ni Jesus Christ, you must act according to the pattern of Him. Kung may ngong kang, I'm following Jesus Christ, so you should act like in the pattern of Him. Si Kristo mahigugmaon, you should be also loving. Si Kristo nagapanambal, nagapang serbisyo, nagapang atiman, nagapang amuma sa mga katawan sa Diyos. Well, that's true. Ang mga Christians sa itong 2nd or 3rd century, mga igala, nailhan sila sa pagpanambal, pagatiman sa mga walay kaon. Labi na itong panahon sa pandemic niya itong year 160 AD. Mao to primerong pandemic yun. Nausman sa year 265 nga pandemic. Ang mga katawan sa Israel, wala, ang mga katawan sa mga early Christians, wala manago. Nanggawa sila. Ilang gipang tambalan, they become nurses and doctors sa mga nagkinahanglan. Although sad to say nga, ang uban kanila nangamatay, kanatakdan. But it's not still sadness. It was a blessing. They died in the battlefield. Battlefield, dili gubat ng armas, battlefield against the devil. Ako nalipay ba yakog dako mga igala katong panahon sa pandemic, 3 years man to halos dere, 2 years kapin, almost 3 years. Nalipay kog dako mga kaigsoonan nga, gigamit ta sa Ginoo, hands-on gyud, no? Hands-on gyud. Naabot ko bisan diin, hantod asa ko abot para lang pag-atiman og mga pasyente during the time. Nalipay ko ato mga higala. Gani na buta pano na takdan po ko, hapit po ko na matay, oxygen po ko dinis balay. Pero salamat sa Ginoo kay wa pagyud sa nitugot, ipunggan pa gyud niya, naagyud iyang gugma mga higala. Sa to pa paserbisyohon pagyud ay taani. Kato po mga gitugot sa Ginoo mo pahuway panon sa pandemic. So dito na po tama ng plano para kanila in preparation for the second coming of Jesus Christ. Kamong wala mga matay, kitang wala mga matay panon sa pandemic, God has still planned for us. So let's continue the work nursing the sick people, feeding the hungry people. Ha, mag-atimantag mga masakiton, pakanon ang mga gigutom, alimahan ang mga byuda, mga ilo, mga balo, mga higala. Atimanon ka na sila.
ang mga Kristohanon, selfless individual. Wala sila'y kaugalingon ginatanaw. Ang ilaha, pagluwas o kaugalingon sa uban. Ang ilaha, gusto sila mo tabang o mahimo nilang mahimo sa makatauhan sa Dios. They will benefit millions of people. Just like in our times today. Ha? Gusto ta mga kingsunan nga mahimo ta makaservisyo sa minilyon ka mga tao sa tibuok kalibutan sa atong palibot karon. And we must be willing to give our lives as Jesus Christ was also willing to give His life for us. Habi ninyo, ato masayaran mga kaigsunan sa Unsearchable Riches, June 28, by Ellen White, matupan niya, it is the privilege of every soul to be a living channel through which God can communicate to the world the treasures of His grace. Dakong pribilehiyo kanimo kanako mga higala. It's our great privilege nga mahimo tag agianan pinaagi sa communication sa Dios paingon sa kalibutan, mahimo tang channel agianan sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao, mahimo tang agianan sa iyang treasures, sa iyang bahandi, sa iyang grasya, sa iyang dili matukib nga kadato ni Kristo para sa mga tao sa itong palibot. There's nothing that Christ desires so much. Wala yun lain na yung tinguha si Kristo ng kalibutan na nga ang iyang gugma maabot sa mga tao sa kalibutan. Ako po, ikaw dapat wala tayo laing tinguha ng kalibutan na nga mahimot ang agianan sa gugma ni Kristo para sa mga tao. We are to represent by His Spirit the character of Jesus Christ. Murepresentar ta pinagi sa balang Espiritu sa kinaiyan ni Kristo. There's nothing that the world needs so much as the manifestation through humanity of the Savior's love. Wala na ilaing gikinahalan ng kalibutan karon. Ang kalibutan, wala na ilaing gikinahalan. Gugma ni Kristo. Mangita sila asa man ang gugma ni Kristo. Unsa ang gugma ni Kristo. Dili mi kasabot, pakita mi o gugma ni Kristo. Ayaw mi ninyo walihi lang. Mahitungot sa gugma ni Kristo. Tudlo mi, pakita mi, ipabati ka na mo unsa ang gugma ni Kristo. All heaven is waiting for channels through which can be poured the holy oil to be a joy and blessings to human hearts. Ang tibuok kalangitan nagpaabot may gala sa mga tao nga magpagamit. Anda magpabubo sa balaang lana nga maong balaang espiritu aron mahimong kalipay og panalangin sa tanang kasing-kasing sa katawhan sa tibuok kalibutan. Higala, sorry, wala tayo oras. Ayaw mo kalimot karong adlawa at lagi papahulay. Kauban ko ninyo din sa Pontalinaw Seventh-day Adventist Church alang sa itong Second Thanksgiving Anniversary sa Tingog sa Paglaom na gina-play sa Gold Rush FM. Sa laing bahin usab, padayon ng fellowship, kauban ka Brother Edwin Garing din sa Davao del Sur sa Balotakay sa LCMBN Studio Proposed Venue mga higala. Pagahimuon ni Digo Siri, Balotakay Digo Siri, pagahimuon po ng fellowship. So gidapit ako tanang taga Davao del Sur, tambong ta dito sa Balotakay, o tanang po taga Oriental, taga Kumbal, o taga del Norte, manambong po tantanan. Dili sa Pontalinaw. Mga higala, sorry mo naging oras, ang alam na lamang kanimong akong kapamilya kay Jesus Christ, yung itong great provider. Ako sabi niyo, kapamilya, kanimong ulipon sa pagwalis sa balita. Pastor Israel Villiver the First, magingon kanimo, malipayong adlaw, igpapahulay.